Maing buntag mga kabunal, welcome to my Bohol Municipal Loop 2025 vlog, part 1. Another day, another adventure na sadta mga kabunal. So ang purpose di ay ani nga vlog is subayo nako ang mga munisipyo kada lungsod sa probinsya sa Bohol, taman sa akong maapas. So mauday ni ang last nakong adventure nga mahimo before ko mobalik sampa sa barko. Ako nang gisulit ug gi-enjoy every seconds nga naa ko diri sa Bohol, my hometown. Yeah! So dili na nato dugayon, bunalan na nato ni, let's go! First stop nato kay Town of Antiquera. Alright! So ingadto lang ang atong buhaton mga kabunal, mag-take picture and video ko kada munisipyo, silbing collection nako nga nakadong ko kada lugar diri sa Bohol. Solo flight ra sa data kay busy kayo ang uban nya, way makakuyog. So pati si Mrs. Pod ning kamot sad og work kay saon na lang ang mga pang-maintain sa beautification. Alams na kita ni lahi sa taglakaw kay nag-enjoy man ta para sa atong vacation. Alright, let's go. Kaning giagian ako mga kabunal kay gikan din siya sa Antiquera padung sa Luon. Ani mitig bike sa una tong uso pa ang kuan, bike itong pandemic bitaw nga time. Stop over ta aning nice nga overview sa Luon mga kabunal. Picture tagamay, let's go. Alright, next stop mga kabunal, Town of Calape, my hometown. Diri gagikan ang among kaliwat sa Sepe and the Malario family. Shout out sa mga family and relatives nato diha. Yeah! Karon padung nata sa Tubigon, niya paspasan pud nato og biyahe kay ikawan no nasad. Hay, pastilan na lang jud. Di jud makumpleto ang rice ug di mo uwan, ambot na lang gyud. Nganong giimbento pa man ang washing oy ug uwanon naman di ay gani. Yeah! Alright, Tubigon mga kabunal, sudlundon man din ni kaayo ang ilahang munisipyo. Sitback kayo sa sentro, bitaw atong plaza nila dapit. Layo ra day no? Next mga kabunal, Town of Katigbian. Shout out sa tanan guys! Padayon na pudtas biyahe mga kabunal. Ninduta diris balilihan naay sapa sa ilang highway. Pwede man sad ta manghimasa. Alright, balilihan mga kabunal. Shout out to all nga taga balilihan diha. Taga diri di ako ang love of my life. Yeah!
Migawas na gyud ang adlaw mga kabunal, init na kaayo. Lami kaayo sa feeling magmotor, relaxing kayo niya, makasugat kag preskong hangin ba. Basta lang kay wa kay truck nga gisundan aron di ka hubakon. Yeah. Overtiktan nato ning dakong mananap mga kabunal kay delikado tani simbak kung magkaaberya. Dapat mga kabunal magbiyahe ganita. Dapat wa kay gisundan or why gasunod nimo para ma-maintain nimo imong safety at all times. Yeah. Shout out day punta sa tanang drivers in town. Diyos ko. Bahin ganyan pag overtake bitaw. Please na gyud ni. Ug mo overtake gani mo, siguradua nga clear at all times ang dalan. Ug mo overtake mo, dili pugsun ug di kasulod. Naapay next time sa unahan or else bawi na lang sa next life. Adyog na Unya simba ko basin kita pay makakos og risk og disgrasya sa uban. Gihuna-una ba na ninyo? Please in town mag-amping ta sa pagbiyahe kay usara ang kinabuhi. Wala na resit na. So mao to akong hangyo. Salamat. Ride safe to all. Mauna ni ang last stop for today's adventure mga kabunal kay hapon na. Need na nato muli sa atong gwapa nga asawa ug sa bugoy natong anak. Yeah. Welcome to the town of Cortez mga kabunal. Shout out to all taga Cortez diha ug nila ati Jubilin ug si Joel. Yeah. Kurat jud ko ani nga part mga kabunal kay sa kamulo na ho biyahe tinga ko kay dapit sa Lapas Cortez na ay sigtawag sa akong kilid. Naa di ay gasunod nako sigig pangutana kaso wa ko kaklaro unsay gisulti nila. Mura ga shout out guro to sa video nato maong shout out ninyo guys. Kung kinsa gani nakailaan ni nila palihog na lang kog tag. Timing pa jud pag first approach nila kay ga-off akong kamera. Maong paglabay nako nila naka-decide ko nga akong i-on akong camera at least makita pa sila og gapas. Alright, so mao na to atong part 1 mga kabunal. See you on the next video. Ciao! If you like my content mga kabunal, please don't forget to like, follow and share. Ciao!